Tela normal ya. Wa gani ko ano, mobile mo pa-update no kay wait kusog no. Gani. Wala na normal mo tanan. Ano sa unta kapon? Itong sabayan eh. Ay kana. May kadong lunes na ron. Okay. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat. Shout out sa imuhang first viewer na ko. Ayan. Mayong hapon, sir. Si? No, Dire. Oh, di ato ka bijit. Nasi ko dito. O ka di ato je? ha? Dola na siya. Bigyan may hapon, sir. Gihapon. Unsa mo ito pamati, sir? Ako lang yung ulo. Ay, mamulong ano man yung ulo. Kit kayo. Sakit kayo o diya, anak, Tanan. o tanana. Unsang klaseng sakit? I-explain daw. Murag ni mo kahit lagkuan rin gilok ba. Dili, Likod, sakit. likod. Gilok man. Gilok sa suko. Sakit na. Dire sakit ini. Dili pag nga ka na murabit o murag ka nagpakong ang ulo ka ulo, di po. Kanin dire skillet. Kung ka na murag, di ba sakit? Kung kaya naman, agay ka sakit, napakong mo to. Murag, Nana. nahidbat ba? Diyan na eh. Dire hugot. Hugot. Dire hugot. Dire init na permanente. Init siya. Ya. Sige rin kuto lagi akong liog eh. Hmm. Inom ka dagang tubig. Sige tubig eh. Ha? Sige tubig. Inom. Tubig. Inom. Nga kuhan. Wala. Duha na kabula. Sigarilyo. Wala na po. Wala na po. Sa'yo matulog. Sayo, say dili kay tungod na akong dughan kung sakit. Ha? Sakit ang dughan. Kulag tulog. Kaya naman matulog straight ng mga 5 ka oras. Kaya? O ba? Nagmata, sakit na po ang ulo. Kung na ka nagkabasa hapon, Wala na. Buntag yung tanan. buntag na tanan. Wala ka mahimasa, hinaw, lamos. Lamos. Wala. Gabi eh. Punas lang. Unsa nga punas? Anang towel. Basa. Ihawa sa dona. Wala gay tubig punto hapon gabi. Or hapon gabi, wala gay kwan. Pati lamos wala. Pwede ra. Okay naman ka, wala mo kayo masakop, di ka mangkuhan. Wala. Sige, katiluya nila. Kaupat na akong balik ron. Ikaupat na niyang balik, guys. Tay arang-arang gid akong bate. Ganun diri lang oh. Sakit sa usahay. Pero kada semana ka pa ka nagasimba. Ulo gid, mo gid akong kuan. Bagay mo. Pero ginaman mo BGC. Di mo talab. Ha? Power man yun ng BGC. Di mo talab, sulay ko og saridon. Yeah. Paglisog og tulog. Kung ano yun siya. Yeah. Sige palpitit sa saridon mo ginay caffeine. May sagol ba? Nada na sagol. Wa igud tubig ra gid ang ina no. Tubig hilot. Anak, may paano. Sige, Ora. sige. Wala na lang ipamati. Side effect na uban, sakit sa lawas. Ano lang. Sige, lawas. Murag kapoy pamina eh. Apoy paminaw. May ganin liok. Ganahan na lang. No? Kailangan po kung sige. Ganahon lang gyud, pwede mo sigling ko. Kung sige puglingkod, sige higda. Kung gikapoy ka, yung magunit og cellphone, wala na sa gikapoy. Ugit. Kinagunit mo yung cellphone. Pero gikapoy ka, ayaw dyan, gunit, huwag yun. Huwag yun. Kapoy man. Ay, kapoy man ka, pero sige, pag ana, Telepon. cellphone, email, o sa pa Facebook. Wala, gikapoy. Basin ko siguro cellphone yung mata. Kay, ang kasagaran mong god, ang sa cellphone, makauga na sa tubig sa ulo. Gani. Tubig na, may tubig ang atong ulo. Maughan ta. Gan. Opo siguro. Yan, so, maughan na siya, mo labad. Babad mo simpon. Babad. Mababad ka. Undang mo na simpon je. Ilabay lang sa ng cellphone. O ihatag nimo sa manghihilot, anak. Ginaundan ako. Ha? Utang. May isa ka oras bulit ko kadyo. Utang ako. Okay. Kasi isa po na nga kuha mo, tradition ba? Sakit akong mata, bro. Oo. Sakit kang mata sa adlaw. Lahi to katong bagsugod na ko dire nga. Lahat. Lipong juga ko ato. Bidagdahan na. No? Isa na sa kay, ngayon ka, may matulog, may tubig. Asa pa man ta?
Wala man Lain diwak ko wak. akong plaster sa tulog ya kay Pero sige lang ugnay lang wak na mo, pero di mo gatukon mo ha. wala. Katong last na ko nakita sa imo ha. Itahupan mo ka. Iwangan daw ko ato. Bisaya mo ko. Oh. Puti na ginawa yung kanto. Di, mapun to, nana. Nawa mo siguro, ikaw man ko pawa ato. Wala to kay ano ko. Wa gid mawa gid to. Ay, gusto na wako, pareha ka niyo sa liban. Gani, wala man, nawa man to. Tingnan Kani naman. normal man ako ni istorya, istorya na ko ani. Nga ningos man siguro na kol ba sig kuan ko ba gidautan ano man. Ano na kaingon man gidautan. Ana lagi kay una naman gusto sa uban. Lagi siya. Ingon naman daw sa uban nga kuan daw. Mo ba? Yo wag ay ho pag kaayo di. Ningon lagi daw ato testingan. Ay jud katulog ha kay matug karon. Ah, puli yun. Huli gini ron. Ano kawa to koy. Interview pa lang naman naganaan no. Ang bugat kiti kayo to. Wala na. Matarawa gud. Tao tarong pa ba na? Gano. Nga gigo ra man ako giana, wa man lagi tuok got. Wala gani. Mamatay ba sa tukon? Gani. Tingala mo. Sige, may Ay, kanan diri kayo na. Oo, natuk-an. Haraman. wala man diri man ang mapatay. Ulubol kini kilid man eh. Pamatay ba ng tao pag tukon dire. Oh. Siyempre na gamay medyo na clip resto nga gamay kay para matukan po siya. Okay. Ang sakitan. Sakitan po siya. Pero kung sa tao yun ang normal, di po na sa masakitan. Natulgon rin ba ko? gusto gid na sige. Ayaw. Ayaw okay na. Sige so asa ka tambalayan mo sir the Perfect. perfect homes. Ang maulian man siya. Sige lang oy problema na. Masaliban ba? Maulian man. Oh, bisan pag masaniban ka o dili. Or matabangan yun nato. Luoy ko din. Luoy mo siya ba? Pero mas luoy ko anin niya. Gusto ka kay... Duha ka lang pamaol. Malagi. Pugong nga puros. Ma'am, itong hilot no, kaya maka Gani. lakaw-lakaw ko, balik na po. Pwede rin ba? Sige ra mo ko. Oh, manay na ba yung Kana na lagot-lagot na ko ana. Kapoy naman. Di naglagot ko kay iya katawan nga. Katawan mo ko niya. Bawas ang bula. Oh. Oh. Marap si. Marap si dati. Yung kana no. Gani. Yegaon kayo. Hilang. Okay. So ayan, shout out po sa taga Perfect Homes. Digo City nasa sa dere ikaupat na niyang balik. Probitahan na. No, nag-ano lang kay gahi gud nga. Isa na lang ang atong kuan nun. Kinsa man na siya matambalan na to. Pero isa nang kuan, iwas gyud gamay sa kuan. Kung cellphone makabuylo pag tubig sige tubig. Sige po pangi no. Hindi ko pag... Maundang po og cellphone. Mandag sila mo yung iman. Oh, mana gamayon na lang. Mapildi. Gamayon na lang tubig kay para di ka ihi. Okay naman tani akong ulo niya. Katong niyagi, nagduwa mo yung CJ. Duha ML. nya Tulo ka game. Dito nasakit akong ila ka oras. Sarap yun ito. Oh, pero focus mo ka. Focus yung kayo. Wala man ka di makamamina sa Dali. ilid. Oh, isang tawagon kay kaon, ayaw ka mapildi. Oh. Nya nagut man ano tami kaon dapat nun. Nabati na ko nga sakit akong ulo. Pero sige pa. Undang na ako. Nya Ruwa na naman na ni. Sugod na po sakit. na pressure siya. Oo. Dalas ko. Niya kung tulog ko diya sa amuang na acid. Elevated ni. Oh. Di ko pwede mo dire. Kay akong acid mo saka. Di na gusto wala. Oh. So sige ra ko ana wala. Di ko pwede kulob. Mm. Ilami kay kulob kay therapy mo na dire yung kulob. Wala sakit ang ulo. Mm. Di ko pwede mo kulob kay masaka mo ring acid. Sakit ang kong lughan. Mm. Patay sama ni. Sige ra kag elevate niya akong ulo dire. Mo po siguro yung nasakit akong ulo. Ang Ang dani. cellphone, may nungdan ana. Cellphone po. Ang email, lahat Pero wala may kay problema sa kaon. Wala. Kalima kung kaon sa kadlaw. Ang heart way problema. Kana lang. Yung sakit na kong diri. Ang heart okay ra magka. Okay magkampitik sa heart. Normal naman. Ah. Ay kuan baba. Ha? Baba. Ano ba ang Yung pitik sa ano. utas gamay di pa. Sige. So ayan guys, na nadugog man yung among istorya no. Sa dugay makahilot basta kuan no kanang atong kwaon jud ato iyang ginapamati jud no. So pinaka main niyang kuan ulo jud no. Mainta kung pwede mailisan lang ang ulo. Ngit.
Wa man po Palit baligya. sa hardware. Oh, wa po man daghan naman ta kayo baligya dito pero wala man. Mabitaw nga maginainin ta mo kay wala pa baligya tiis pa kanihan. Tiil baboy. Wa po no. Baboy wala jud. No? Lami ang tamukaog pangunahan niya, Ugyod. no? Pila ra man mga 100 kapin ra man na, no? Bawal mo ko. Sa katiil, 100 kapin. Ngayon, 300 kapin. Pwede man ko dili i-appeal din ko no? Dali lang. Oh, damay ko niya hati-hati siya. 150 na budget bungkagon man na. Sige lang. Masin dai kaloyan nga Ginoo. Maka kwanta sinabaw pangunahan. So ayan guys, shout out na ay sa kuha mga viewers. No, sa kuha mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel guys. My top 12 countries viewers. Ayan po, identified by YT. And thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Yan, thank you so much for watching my YouTube channel guys. And siyempre, number one, salamatan ako. Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. O sa lahat ng mga OFW o sa mga subscribers na ko, maraming salamat. Happy na kung maabot og 2,000 subscriber. Maraming salamat. Pagpuntaan no? Taas-taas na yun na guys, no? Taas-taas na na. Island tong ano, muna yun ang abuto ng 2,000 mo, no? Dagan email dito. Oo, very good, okay na. Subscribe na to tanan. Oh, subscribe to tanan to. May na lang Padungagan. manugagan. Ana lang gud, no? Oh, ana lang siyempre ang mga nagakomento sa ko, maraming salamat. Nami na kayo paminaw kung maabot na 2,000. Yan, masikat-sikat na gamay si Eric. Ayan. Katong nihilot karon sa YouTube na daw sa nakakita sa kuha. Amo ba? Okay kayo. Kung saan mo pagkabalo sir nga nako, sumid mga tanong nako. Ang feedback ba? Nasa siya nakakuha. I-search lang niya sa YouTube. Hilot Digos. Amo ba? Sa imo ni gawas. Nigawas daw ko sa mga Hilot Digos. Way Nigawas Manila. Digos man. Digos man. So na naka-identify so, uy, daghan. Nasa nakita niya dito, ano? So ayan. So salamat kayo YT pag FB, si Facebook. Kaya sa daghang salamat niya sa mga nag-comment sa ko, taga-asa ko guys. Taga Digos City ko sa mga nagakomento sa ko. Sa di ko ka-reply sa inyo, pasensya na, no, kay mag-minus daw. So, ang akong location, Barangay Sunuan, First Camp Street, Rabino Compound, Digos City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Kung ganun mo mag-Facebook friend sa kuha, Facebook friend, ano na kay Facebook, Eric Hilot ang binisaya, Eric Hilot ang traditional. Ayan. So, ayan. So, mag-hilot na ko. Kung karoon lang po nakikita sa kong video, please subscribe. I-click lang notification bell para update ito sa hinahilot na takadlaw. Comment, like, and share po. Ayan. Mas nindot ko makashare ta guys. So, magsugod na ko. Hilot karon guys. So, tanawa ko niya guys, ha? Okay? So, duha ka kopya ni. Napo ko'y part to. So, yan. Shout out po sa taga Perfect Homes, Digos City. Love you guys.